pagkaon na kay pan, oh. Sige, pagkaon. Sige, para manambok ka. Sige na kay, dako ba kay kung gugmanin mo. Gusto ko ba manambok ka? Sige. Malipay ka si Ronon ani akong gipangdala sa iya ha. Sure jud ko ba malipay na jud siya ani. Charot di siya mabusog ani. Manambok na jud si Ronon ani akong gipangdala sa iya ha. Uy, naanapit si Nicole. Uy, si Ronron man tong nagdagan, oh. Pagdali ko, kay basi musibat. Pa! Nanapos si Nicole ba? Ha? Nanapos si Nicole? Nicole ba? Nga naman ang naa. Ano lagi? Ignanti ka nga. Sugtan na ba? Kaya di man kaundangan anak di mo na sugton. Ulo lang gani ay magsugton ako, no? Di ka maulaog, ipalitan na kag porsilas. Pa, saan ko na nanapod? Sugta ka di man na mo nabi na ni mo sugton. Kung saan na pwede pang bit-bit ato? Kasi kitang bit-bit, saan di gidala? Ay, bit-bit. O, sige pang bit-bit ato. Pasig makamakaon na. Pasig mga pagkaon ba? Padayon na. Padayon na ba? Asa man? Ah, ito na, bakit patulong na? Oo. Patulong na. Pa, ikaw ato bang di, bahala ka diya. Ayo! Ayo! Ay, Ay, may utokol. ay oto. Dayon. Ay, Dali ka agi. Dayon. May Ay, utokol. dayon. Sige. Kaalat kayo diri ba? Saan kayo magidala? Pagkaon ko ba? Baka ang takaroon kol. Ay, para karon ron? Oo. Sabi na kung para sa ko. Ay, kasi mukhaan ka kol. Ay, sige lang. Kuhan lang sa. Ay, Ron. Ay. Okay na, kol. Dapat ko karoon kol. Okay lang, sige. Pag dapat diha. Diha ra ka ba? Ikuan diha ba? Kol, ali na ko record. Kol, nakita na tayo ba mga pagkaon ko, mga pan kol, ali kol. Ha? Ali diri ba pagkaon diri ah. Gusto ba? Dili mo nadala. Mga soft, ali kol, ay soft drinks diri ah. Pag pamainit sa kol. Ay mga chocolate diri ba kay ni saad ako karon nga magdala ko ani tong yato ko diri atong magkaduha. Ay, Papa po, no? ito tayo. Ay, mag-iisawgo ko na nga. Iya, man ang Ay mga chocolate oh. Ito ba? Daghan kayo kang mga chocolate dahil yung mga ipangdala dahil. Oh, ni saad man ko kang ron ko, sa mo saad dito. Ako din ang tuwano. Kaya taglan na kayo ron kaya akong ngipon anak. Mag-alboroto yun akong ngipon anak. Salamat. Soft drinks na oh. Kasi mainom ka ko, sige. Sige lang, kuha lang sa kay kuha kayo doon. Maglisod kong pangingi. Ngayon lang kung isa ka Sige, bukpan. kuha na ni Kol. Isa lang ka bukpan. Pagkaon, para kuhaan ka kay itong pag... Ato, meron ko diri Kol, kay Luya, kay si Ronron. Isa lang ka bukpan, no? Oh, sige na Kol. Papa po, susulan po kayo. Ikaw, ay nakaon na ron, oh. Ito lang, magkakal. Sige na Kol. Soft drinks ko, sige. Nabugnaw ka, magkuha ko gato. Oh, sige. Magkuha ko gato, kalit lang. Papa po, murag. Ay, ano na po yung ipabalit, oy? Imong pan, oh, dagko kayo. Ay, dagko, jud nga. Ni jud kada ko akong gugma sa imo, mong daghan kay ko gipalit po niya. Dagko kay akong pan, kay dako kay akong gugma gid sa imo, ha. Ay, dala Kol, oh. Lamit na Inang kayo mo Kol. kan. Napa Kol, oh, sige, pagkaon lang ko para man sa inyo, Kol. Pwede ko mangayo sa imong Dala. soft drink. Sige, Kol, pagkuha niya ako. Ha? Sige. Ako, Ikaw, eh, ron pagkaon na. Wala yan. ito eh. Busog pa kayo ko. Morang gusto niyo pa lasos Nicole kay Naday. Kaya lang kayo. Marunong pagka ka, no? Ano nga, nakakuha ako. Sige. Sige. Sige, hindi. Ay, dala ko. Sige. Ikaw, Dala pa mangkani, oy. sige lang, good. Para gani makuhan ka, no. Kaya luya, biya kay katong ni Agi. Gusto ko ba kay himsog ka. Bi, abrihan ko ni Bi. So, nang ginabuhat ni mo, eh. Bi, pagkaon, Bi. Bihangad, Bi. Lagi ko. Pagdali ba kay pagkaon ba? Dili ko Sige na, ba? kay patulong ako, Bi. Sige, kaon na. Ang lami, ra? Oh, sige, pagkaon na kay pan, oh. Sige, pagkaon. Sige, para manambok ka. Sige na kay, dako ba kay kung gugmanin mo. Gusto ko ba manambok ka? Sige. Pagkaon diha ha. Pakanon ti kag pan, para pakanon bukunin mo sa imong gugma. Sige, tunla saan na. Mukaan pa ka?
Anak kada ko kung gugma nimo gusto ko busog jud ka pirmi. Busogan ako sa mga panoy. Gituyo jud ko na kay para ako na pa mabusog sa imong gugma. Padaklin sa kaniya. Ano ka na malit, ana? Ira manggod. Ano naman pod? Ron, bisag kapila ko nimo balibaran. Pagbalik-balik jud ko diri sa inyong tugaran para ako mapamatud-an nga ikaw og ikaw lang. Ang Ron, ayaw nagugugpakuan, ayaw nagugugpa ulat-ulat tayo napadugay-dugaya ba kay lain kayo. Sige ra kog gulat sa imuha. Kung unsa jud ako ipakita sa imuha karon, pure jud kayo na. Pure jud ako intention sa imuha. Dili mo ko nimo madidali kaya kung kasing-kasing lahi ang pinili. Nya, kung sa desisyon ako, unta, imo kong respetuhon. Abot lang god, mabot ng panahon nga sugto na gid ka. Makahulat man kuron pero ako adong gusto ba nga kana bitang makabalo ko kung unsa pud ang nasa imong kasing-kasing ba kay basin daig mo asar ako ani. Sige ra ko balik-balik ni katulo na ko ni balik din niya basin mo asar ako ani. Lahi ka makaasa lagi. Wala talaga akong desisyon. Abot ang panahon nga sugton ka. Dako ugay kog pangandoy sa imuha. Kung ma-aproban to kung gikuan, kuan ba ang tatikag motor. Sunod balik na ko diri ah. Motor? Oo. Ay kabala ka hapit na di ka sugton lagi. Unang kung sa jud dako jud kay kog pangandoy jud sa imuha ron. Unta ma kuan kung imuhang kuan sa kuha gugma. Magingingon ako sa imo no, pabot-abot lang yun. Gamay na naging panahon para sugton ka. Sige kay magpaabot ra man pug kuron, kasabot man pug nimo. Sa sunod balik na ko kay palitan jud tikag motor. Di lang ko mosaba kung unsa ka motor para ma-surprise ka. Ikaw, unsay plano nimo? Mudawat ra pugog na ah. Mudawat ra pugog wala. O gani. Dili gyud na pwede nga wala ron kay naa gyud na. Basta ako jud moingon nga naa jud na. May plano magyento ko palit og balay pero giuna sa nako imong motor. Pero puhon mamalit jud kog balay niya. Kuan jud ron kanang naa jud koy plano jud para sa atoa kay og naa pa lang jud ko karon ron kanang naa pa sa kuwatanan. Di na jud ka maghago oy. Ihap na rin ako nimo no. Unsaon man ning gugma, di man kabayaran og kwarta. Ay ako magipanghimo ron wala man ni kapalit. Ang gusto lang jud ako bakay sa kuha ka mo dikit o makauban ka sa himpit. Giron kay dili man ko hilig mamugos. Balag ako'y mag-antos. Sige ron ay kay mulakaw na pud ko kay hapon na o. Kauna na akong mga gipangpalit na. Sige. Sige ron matos ako. Sige, salamat.